Gisugdan sa usa ka musical production ang pag-abli sa Pasko Fiesta 2023 sa Davao City kagabi Nobyembre 28. Gipangunahan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno ang aktibidad sama nila Mayor Sebastian Basti Duterte ug Vice Mayor Melchor Kitain Jr. nga nagpaabot sa ilang mensahe sa katawhan sa pag-abli sa Pasko Fiesta sa syudad. Karon Pasko, maghinatagay ta, magkasinabtanay ta. Mauna akong wish para sa inyong tanan. Mo nang kita mga dabawin nyo, kayod lang yun ta, kayod lang. Kunya, sakto lang nga tagad sa to mga isigkataw. Ayaw mo paminuang kung binuangan mo, sultihi ko ninyo. We should pause and take a look and reflect on what has transpired for 2023. All the mistakes that we have committed are shortcomings. Well, we will correct that. For 2024 is just around the corner and God has given us another chance to redeem and better ourselves for 2024. Let us embrace the spirit of togetherness, love, and the joy that Christmas brings. Let the flickering lights symbolize the hope and happiness. 3, 2, 1! Merry Christmas! Midanag ang kahayag atubangan sa City Hall diyang gipasiga ang gipang-adorno nga dakong Christmas tree ug mga lanterns. Napuno sa mga tawo ang venue nga misaksi sa aktibidad. Usa ka bulan nga sa ulugon sa mga Davaoenyo ang Pasko Fiesta nga matapos sa Disyembre 31. Daghang aktibidad sab ang nakhanay nga ipahigayon sa usa ka bulan nga selebrasyon sama sa Christmas Bazaar, koro sa Pasko, banda dasig, rondal sayaw, Christmas on Wheels ug para sa Pasko nga manukad sa Rojas padulong sa San Pedro. Tema sa Pasko Fiesta karong tuiga ang kainit sa gugma kasinag sa kasadya. Ang mga dekorasyon misentro sa color pula ug puti. Pula nga nagsimbolo sa gugma ug puti nga nagsimbolo sa kalimpyo sa intensyon sa Davao City nga abli sa mga posibilidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Performed by Music School Glee, composer Jeremy Sarmiento, arranger Cacho Ferrero, reproduction music.